Maayong buntag, mga igsuon, di ako karon sa Dead Sea. Abi ninyo, ang gidaghanon sa iyang asin is 9 times kaysa sa ordinaryong dagat. Mauna nga, kung magpalutaw ka dinhi, almost katunga sa imong lawas makita sa surface. Kay tungod sa iyang kaparat. Aside from that, naa pud say mineral content nga makatambal sa mga sakit sa panit. Pero let's not talk so much on scientific explanations. Kay nia ta dinhi aron mamalandong. Nganong gitawag siyang Dead Sea? Kay wala siya'y gawsanan. Tanang mga silingan nga suba og dagat diri paingon, pero wala siya'y outlet. Abi ninyo, walay isda nga nagpuyo dinhi. Mao pud nay mahitabo nato, mga igsuon, mahimo pud tang dead or patay kung wala ta or dili ta magpahungaw sa atong mga hugaw, wala tay outlet ngadto sa gawas. Mao nang ang uban mag-gardening para ipagawas ang anger or sadness, ang uban sports. Naa man ko'y madunggan nga, "I can pray by myself alone to God. I don't need a community. Ngano musimba man ko kuyog sa mga tao?" Maayo man na. Okay man to pray to God alone. Pero not all the time. Because you also need a community to pray for you and to support you. Tanawa ra gud ng baga. When they are together, nagkalayo sila. Pero kuha'i gamayng baga og ipalayo gikan sa grupo, di ba kadtong imong gipalayo, mapalong og mamatay? Mga igsuon, maningkamot unta ta nga kung naa tay mga hugaw, mga problema sa sulod, ayaw iluom-luom, ipahungaw gyud na. Pero hinumdumi sa maayo nga pamaagi, sa sakto nga pamaagi, healthy nga pamaagi, dili nang manghilabot og kang laing tao aron lang mapahungaw nimo imong kasuko ug kaguol or imo ba kahang sakiton imong lawas. No. And much important is kung naa tay problema, aside from talking to God, pangita gyud kapahungawan nga laing tao nga imong masaligan, nga imong mapahungawan sa imong mga kasakit, mga kaguol, mga problema diya sa sulod nimo. Ayaw gid luom-luom kay mapahimo tang Dead Sea. Okay? Shalom.